pagtuo mahimo nga ang Biblia is God's word, no? Ug ang pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia kaning 66 books, the Bible, the Holy Bible nga kanang atong ginabasihan sa atong mga pagtudlo, pamatud-an sa Biblia mismo nga siya tinuod nga pulong sa Dios. Self-authentication. Pasabot niya na. Makapamatuod siya sa iyahang kaugalingon nga pulong siya sa Dios. No? Ug di ba, may mga pangutana nga kung kanang Biblia pulong sa Ginoo, kinsa man puy nag-ingon? Kinsa man nag-ingon nga ang Biblia pulong sa Ginoo? Ingon ang mga tao nga sila-sila ra man na. Ang simbahan ra man nag-ingon ana nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Ay, kuan ra man na sa istorya sa mga tao nga Biblia pulong sa Ginoo. So let's deal that issue ug ato ang sugdan sa unang point niini nga kahaponon. First point is some common objections or some common adequate ideas about Bible's attestation. Mga common nga idea mahitungod sa Bible's attestation. Uba nag-ingon nga ang Biblia pulong sa Ginoo kay ang nag-ingon ni ana ang iglesia mismo. Ang simbahan mismo nag-ingon nga ang pulong sa Ginoo. Ang Biblia pulong sa Ginoo kay mao giingon sa simbahan. Mao na ang mga common nga idea, isa sa mga common nga idea sa mga tao karon nga ang iglesia lang nag-ingon ana. Ang simbahan lang nag-ingon ana nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Walay ebidensya kun dili istorya ra sa simbahan. No? Bible ang pulong sa Ginoo, ang Biblia tinuod nga pulong sa Ginoo. Kay mo iingon nila kay nag-ingon ang iglesia nga ang Bible is word of God. Wala mga common, inadequate o dili mao nga pagsabot mahitungod sa authentication o attestation sa scripture. Kani siya nga idea is inadequate, dili haom o dili husto o dili tama. Tungod kay ang church dili siya kanunay tama. Okay? Ang mga pagtudlo sa iglesia dili kanunay sakto. Kung imong tan-awon ang church history, diha nimo makita nga ang iglesia aduna po'y sayop sa ilahang mga pagtudlo, sa ilahang mga idea, sa ilahang mga pagsabot sa kalibutan. Example, ang tao sa unang panahon, sa mga time nga wala pa'y nauso ang mga telescope, mga devices nga makatabang sa pagtuon para sa science. No? Ang mga tao nagunahuna nga ang Earth is flat. No? Ang Earth is flat. Ug wala pa may science, di pa man ingana gyud ka progresibo ang science. Tapos naay mga Bible verses nga naa sa scripture nga nag-ingon nga ang Earth is flat. Ang ingon po sa iglesia nga ang Earth is mo'y sentro sa universe. Kumbaga sa tuang pagtuon karon nga ang sun is mo'ng sentro sa universe ug nagtuyok-tuyok din ang mga planets. Si Galileo Galilei, siya ang nakadiscover sa maong kaing nakita niya si Copernicus, no? Ingon siya nga ang siyang pagdiskubre nga ang Earth is not really the center of the universe. Kasi iyang nadiskubre nga telescope, nakita niya nga ang Earth ang sun is ang sentro sa universe.
ug ang mga planeta nagtuyok-tuyok din ha, no? Ug si Galileo Galilei na-prove niya ang idea ni Copernicus. Karon tungod kay si Galileo Galilei nakaimbento, nakita niya gamit ang telescope, gi-excommunicate siya sa Santo Papa, sa Roman Catholic Church. Kay against sa pagtudlo, against ang idea ni Galileo Galilei, gani uyon siya sa idea ni Copernicus nga ang Earth is center sa universe. Nakita man gid nila sa telescope nga ang Sun is mao ang sentro. Mao nga ang gibuhat sa church, gi-excommunicate nila si Galileo Galilei. Tungod kay against siya sa pagtudlo sa Biblia o sa simbahan. Pero mga kaigsuonan, kung atong tan-awon ang Biblia, wala nagtudlo ang Biblia nga ang Earth is sentro sa universe. Wala po nag-ingon ang Biblia nga ang Sun is sentro sa universe. But pasabot, wala nagtudlo ang iglesia mahitungod niini. Nag-conclude lamang ang iglesia. Isa na nga example, mga kaigsuonan, nga ang church is not always right. Naklaro man gid sa science nga ang Earth is apil sa mga planets and then doon ay Sun mo ang sentro. Yan na. Nag-rotate sila. So, isa na siyang example nga ang church is not always right. No? May tungod sa mga worldviews. However, kung moingon ta nga ang Biblia pulong sa Ginoo kay nag-ingon ang church is inadequate. Dili husto ug dili siya ingon jud 100% nga makaingon ta nga makaingon ka word of God yun, kay giingon gid sa church na good. Ang iglesia na binag-ingon, ana, gideklara na sa iglesia nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Pero mga kaigsuonan, the witness of the church can serve as supporting evidence, but it cannot serve as the ultimate evidence. Sabtan ba na to? Pwede mo ingon ang iglesia nga ang Biblia pulong sa Ginoo, pero dili na siya maoy gitawag ultimate evidence. Dili ta mo ingon dito sa gawas nga, oy, paminaw mo, ang Biblia nagpulong sa Ginoo kay nag-ingon kang iglesia. Ang simbahan nag-ingon nga ang pulong sa Ginoo Biblia. Ayan na mo, ayan na mo pakiglalis ana kay giingon na, gideklara na sa church. Dili na ingana. No, ayok na nasabtan nato nga ang church is not always dili siya mahimong basihan nga ang Biblia pulong sa Ginoo kay giingon lang sa iglesia. Okay, mo na ang una nga misconception o inadequate nga view may tungod sa Bible attestation. Ang ikaduha, nag-ingon pod ang uban nga ang Biblia pulong sa Ginoo kay mo'y giingon pod sa mga spiritual men, mga Diyos nun o mga godly people. Moingon ang uban nga ang Biblia pulong sa Ginoo gyud kay mo'y giingon sa mga early church fathers, mga spiritual men, mga godly men, o mga tao nga mga hingampuon, mga spiritual kaayo nga mga tao. Mga kaigsuonan, ang pulong sa Ginoo, kani word of God, dili tungod kay ang mga spiritual men nag-ingon. Okay? Dapat mas makuha nato, no? Dili ta mo conclude nga ang word of God is true tungod lang sa istorya ni adto mga spiritual men. Dili sila maka-validate sa kanang authentication sa scripture. Kay ang tuod, ang giingon sa mga spiritual men o spiritual people, niingon sila nga kini word of God, serve as supporting evidence, pero dili siya maka-serve as ultimate evidence.
Yes, mutuo ta sa mga church fathers nga niingon nga ang Word of God is mao ang pulong sa Ginoo. Ang Bible is the Word of God. Tama. Pero diha lang ba nakabase ang atuang faith nga tungod kay giingon nila? No? Yes, supporting evidence lang, pero dili ultimate evidence. Okay? Ikatulo, ang uban po nag-ingon, inadequate or misconception or inadequate idea sa Bible attestation. Kay giingon, ang uban niingon nga ang Biblia pulong sa Ginoo kay naay mga ebidensya sa history o archaeology. Tinuod pud noon nga naay mga idea, mga witness sa history nga ang Biblia pulong og pulong sa Ginoo. Daghan nga mga nadiskubre nga mga manuscripts, mga manuscripts, mga katong original pagid nga katong mga copies sa gikan sa original. Daghan na discovery. Papyrus, mga naa sa parchments. Gatuan ang makit-an. Siguro ko itugot sa Ginoo ato nang matun-an. Wingon sila nga, naay mga ebidensya sa archaeology. Nakit-an, naay nakalot. Naay giingon sa history. Sa science, sa mga history textbooks, nga ang Biblia, Word of God. Muna'y pangatarungan sa uban nga pag-search nila sa Google, tanaw nila dito, klaro kayo nga ang Biblia pulong sa Ginoo kay i-search nimo sa Google, makit-an nimo nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Naay mga ebidensya, nakalutan nga mga manuscripts. Pero although tinuod na, pero dili siya mao gihapoy ultimate nga basihan nato nga ang atuang pagtuo lig-on mahitungod sa attestation o pagkaputli nga pulong nini nga nakasulat dinhi. No? Kung ingana ato ang basihan, tanan ba nato dinhi nagtuon og archaeology? Diba? Dili tanan, but pasabot, kung dili tanan kahibalo sa archaeology, unsay archaeology, unsay pagsabot niya sa archaeology? Nagkatuon ng history, pero mostly mga artifacts, no? Mga ancient nga mga butanga na diskubre, kalutan, ngana. Dili biya tanan Kristohano nagtuon ana. No? Dili butanan kahibalo gid pod noon sa history. So, kung kana atong basihan, dili dito makaingon nga ang Biblia pulong sa Ginoo kay wala man tay idea mahitungod sa archaeology. Yes, the Bible is historically accurate and true. Mo'y giingon sa history. Pero dili ang history ang atong basihan para makaingon ta nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Okay? Napabata? Okay, matong tulo. Una, dili nato mahimong basihan ang simbahan nga moingon nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Ikaduha, dili nato basihan nga ang mga spiritual men o mga godly people nga niingon nga kini Word of God. Ikatulo, dili nato basihan ang history, archaeology nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Now kani unsa man ang atuang basihan? No? Napa ko idagdag isa, napaday isa. Ikaapat nga ang attestation o pagka-self-authentication sa Scripture o ang pagkamatinuod sa Scripture dili basihan sa morality. No? Nagiingon si John Wesley, the Bible must be the invention either of good men or angels, bad men or devils, or of God. It could not be the invention of good men or angel, for they neither would nor could
make a book and tell lies all the time. They were writing it, saying, "Thus says the Lord," when it was their own invention. It could not be the invention of bad men or devils, for they could not make a book that commands all duty, forbids all sin, and condemns their soul to hell for all eternity. Therefore, the Bible must be given by divine inspiration. Ang giingon ni John Wesley, nga ang Bible, dili gini siya hinimo sa mga daotang tao. Hinimo gini dapat sa mga maayong tao. Yes, it's true, pero dili na to basihan gihapon ang morality. Mahitungod sa tanang gipangtudlo diri kay yes, this good, maayo man, pero dili siya mahimo gihapong basihan mahitungod sa pagka tinuod sa Biblia. No? What if ang katong mga maayong tao, take note, maayong tao, nagsulat og Bible pero they were just under sincere delusion of what they are writing, God's Word. When in reality, they were not. Naabot ba yung mga maayong tao nga magsulat-sulat ug nindot ang ilahang mga gipangsulat nga mga morals, example si Aesop, nindot pud ba basahon kining mga writings sa mga karang tao, pero not necessarily nga tungod kay maayong tao makaingon ta nga nagsulat ana maayo, pulong gina sa Ginoo. No? Dili gihapon mahimong basihan kana. Ang pagpangatarungan o logic pwede mahimong evidence that the Word of God is true, but not an ultimate evidence. Karon, unsa man gid ay kinsa man gid ay makapamatuod nga ang Biblia pulong sa Ginoo? Ang iglesia ba? Ang mga tao ba, ang mga spiritual? Ang archaeology o ang science o ang history ba? O ang sa moral ba nga aspeto? Tungod kay maayo ang Bible, maayo ang ginatudlo sa Bible, ang kaingon ta nga, yes, pulong sa Ginoo. Kabalo ba mo, out aning upat, yes, this is true. Pwede nga mahimong mahimo nga ebidensya. Pero dili siya mahimong ultimate nga basihan. Unsa man gyud ay ang makapamatuod gyud nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Way lain mga kaigsunan ang Biblia mismo. Balikon nako. Ang Biblia lamang ang makapamatuod sa iyahang kaugalingon nga siya pulong sa Ginoo. Nakuha nato, nasabtan nato. Pwede maingon ang iglesia nga ang pulong sa Ginoo Biblia. Pwede makaingon ang tao nga ang pulong sa Ginoo Biblia. Pwede makaingon ang science, ang archaeology nga ang pulong sa Ginoo Biblia. Pero walay lain nga magpaila sa iyahang kaugalingon nga kini pulong sa Ginoo, siyahang kaugalingon lamang. Self-authentication. Ang Biblia lamang ang makapamatuod sa iyahang kaugalingon nga siya tinuod. Munay mga gitudlo sa Biblia may tungod sa self-authentication. Munay una tanaw na to. Self-validating character. No, may tungod sa pulong sa Ginoo. Ang ikaduha, mo to una no. Ikaduha, ang pagpamuhat sa Espiritu Santo sa matag usa sa kasing-kasing nato makapamatuod nga ang Biblia pulong sa Ginoo. No? Ang balaang espiritu ang makapamatuod dinhi sa atong kaugalingon, dinhi sa atong konsensya, sa atong kasing-kasing nga kini pulong sa Ginoo. Sumotoy una, ang Biblia nagpamatuod nga sa iyang kaugalingon nga siya pulong sa Ginoo, ug ang Holy Spirit nagpamatuod dinhi sa atong kasing-kasing nga kini pulong sa Ginoo. Mao na ang duha. Mao na ang maka-validate. Tanaw na to ang self-validating character of God's revelation. Ang Biblia nagtudlo
nga kini pulong sa Ginoo. Dili tao nag-ingon, dili simbahan ang nag-ingon. Ang Biblia mismo nag-ingon nga kini pulong sa Ginoo. Makavalidate siya sa iyang kaugalingon. Makapamatuod ni siya sa iyang kaugalingon ang Biblia. The Bible teaches God's revelation is self-validating. God's revelation is of such character that the highest and best evidence that it is God's Word to be found in that very revelation. Kani ang gitawag og special revelation, gikan mismo sa Ginoo, breathed out by God, ug siya mismo nag-ingon nga siya pulong sa Ginoo. For example, ang work of creation ang work of creation nga giingon din na sa Psalms 19 verse 1 to 4. Atong basahan natong Bible, Psalms 19 1 to 4. Alang sa pangulong mo si Salmo ni David, no? Ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga binuhat. Adlaw-adlaw nag-awas ang panugilon, matag gabi nagpadayag kini sa kaalam. Walay mga sinultihan o pinulungan. Ang ilang mga tingog, dili madungog. Apan mikaylap ang ilang mga pulong ngadto sa tibok yuta, ug ang ilang mga gipanugilon miabot sa kinatumyan sa kalibutan. Gipabarog niya ang tolda sa adlaw diha kanila. Mga kaigsonan, mao ni ang giingon ni David nga ang kinaiyahan nag-ingon, nagpadayag may tungod sa himaya sa Dios. Klaro og nakita nato ng tanan, no? Buhi ang Dios nga nagpakita niini. God is there. Makita pinaagi sa creation nga ang Dios is ang himaya sa Dios, makita niining iyahang gipangbuhat. Unsa pa may atong angay pa nga ebidensya nga ato apang kutihon, no? Ato ang kaugalingon nga naabay Ginoo o wala. Kani pa lang nga ato ang nakita karon. Nagpamatuod na nga adunay Dios. Naay glory diha iyahang gipakita kanato. Sama sa giingon ni John Calvin. Mao kini ang teatro sa himaya sa Dios. Ang iyahang mga gipangbuhat. Makita nimo ang iyahang gahom, iyang pagagamhanan. Romans 1:18 to 20. Kay ang kaligutgot sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanan nga dili Dios nun ug dili matarong nga mga tawo. Nga pinaagi sa dili matarong gipugngan ang kamatuoran. Tungod kini kay ang nasayran mahitungod sa Dios, makita ngadto kanila. Kay ang Dios naglamdag kanila. Kay ang dili niya makita nga mga kinaiyahan, tin-aw nga makita sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Masabtan nila pinaagi sa binuhat nga mga butang. Kining mga kinaiyahan, mao ang iyang walay katapusan nga gahom ug balaanong kinaiyahan. Tungod niini, kining mga tawhana walay ikapasangil. Mga kaigsunan, matag usa na ay mata nakakita niining gibuhat sa Dios. Gipadayag sa Dios, pinaagi si ang binuhatan ang iyahang mga kinaiyahan. Gani ang mga tao sa ilang nakita nila, ilang gitakpan, kabalo silang nga naay Ginoo, kabalo sila sa kinaiyahan sa Ginoo, ilang gitakpan nga kamatuoran. No? Ilang gitakpan, ilang gisirad-an ang ilahang mga mata, ilahang mga dalungan, ilang gisapungan, ug dili gid sila mga lagad sa Ginoo. Mao na nga bisan sila kahibalo nga adunay Dios, wala sila niila sa tinuod nga Dios. Mao na nga under sila sa kapungot sa amahan. Kapungot sa Dios nga andam na niyang ibubo sa matag usa nga nagtakog sa kamatuoran. Mo nang wala na ikapasangil. Dili na pwede mo ingon ang usa ka tawo nga Lord, wa man ko kaila nga naa day Ginoo.
Di na ka pwede mo ingon, ana. They are suppressing God's word. Ang creation is self-authenticating o self-validation. Na adunay, ang creation is self-validating. Creation na ha? General revelation na, pagpaila, pagpakita sa Dios iyang kaugalingon sa tanan nga mga tawo. O ang matag usa ka tawo nakahibalo nga dunay Dios. How much more kining gitawag special revelation? If ang general revelation is makapamatuod sa iyang kaugalingon nga adunay Dios, nagpaila sa Dios ang kinaiyahan, how much more kining pulong mismo sa Ginoo? Nagiingon si Samuel Dron, if general revelation is self-authenticating, how much more must special revelation? For the fact is that the great difference between general and special revelation is that special revelation has a far more direct and personal character than general revelation. Ingong pa ni Samuel Dron, nga ang kinaiyahan gani, ang general revelation gani, makapamatuod, mahitungod sa iyang kaugalingon, nga adunay Dios, how much more kining Biblia nga gitawag og special revelation nga mas klaro o mas direkta pang nagpaila sa Dios. Dili biya ka makaila kang Kristo Jesus kung masigi kag tan-aw sa bukid. Dili ka makaila sa Dios sige kag hangad sa langit. Makita ra nimo nga adunay gahom nagapamuhat ang Dios, adunay pag-atiman sa Dios sa creation, ma-appreciate nimo nga adunay Ginoo. Pero ang Biblia lamang ang nagpakila mahitungod kang Kristo Jesus ug sa iya mga pagtulunan. Mas klaro nga pagpadayag ang Word of God mahitungod sa Dios kaysa sa revelations gikan sa kinaiyahan. So, ang scripture mismo ang klaro o tinaw nga nagpakita sa iyahang kaugalingon nga siya pulong sa Ginoo. Kaya is because special kini nga revelation. No? Klaro na gani ang kinaiyahan nga adunay Dios, how much more kini nga nag-ingon nga adunay si Kristo, adunay Dios. Awa ang giingon sa Biblia mahitungod sa Biblia. Awa. Luke 16:27 to 31. Luke 16:27 to 31. Mahitungod ni sa taong dato nga nagpakiluoy kang Abraham mahitungod sa iyang mga igsuon. Kinaan naman gud siya sa impyerno. Ang gingon din ang dato miingon, nagpakiluoy ako kanimo amahang Abraham, nga ipadala mo siya ngadto sa balay sa akong amahan. Tungod ako adunay 5 ka igsuon nga lalaki, aron iya silang mapahimangnuan tungod sa kahadlok nga sila usab mopaingon sa nahimutangan na akong pag-antos. Apan si Abraham miingon, atua si Moises ug ang mga propeta tuguting nga sila mamati kanila. Ang dato mitubag, dili amahang Abraham. Apan kung adunay minatay nga moadto kanila, maghinulsol sila. Apan si Abraham miingon kanila, kung dili sila mamati kang Moses ug sa mga propeta, dili usab sila madani ni bisan adunay mabanhaw gikan sa mga patay. Ang gusto sa dato nga banhaw adunay milagro, adunay naipatay nga mobangon gyud, nga makaingon gyud paminaw mo. Tinuod ang impyerno. Uy, paminaw mo pag ginuso mo sa inyong sala. Hindot untang idea, no? Kung kamo ang giingana na makaingon siguro mo nga okay puno dapat para makaingon gyud ba nga nay impyerno, dapat katog yung tao nga gikan sa impyerno mo ingon. Kanang yung mubangon ba? O kaya kung gikan sa langit, siya tumubalik sa kalibutan, dahil mo ingon, may tungod sa langit. Nindot unta nga yung ana, no? Pero sige ingon ni Abraham.
Aduna nay pulong ni Moses, mga pagtulunan ni Moses, ug sa mga propeta. Mao tong Biblia. Sa panahon nila, ang available pa lang nga manuscript, di pa man kompleto ang Bible, kundi ang naapa, kundi ang naapa sa ilang mga kamot, ang books of Moses, mao ang 5 books of Moses, Genesis to Deuteronomy, and then ang mga writings of prophets, mga sinulat sa mga propeta, Jeremiah, Isaiah, Ezekiel. Ang giingon ni Abraham, naa na diktoy Old Testament. Okay? Naa na'y pulong sa Ginoo, tuguti nga maminaw sila. Pero kung dili gani sila maminaw sa pulong nga gitudlo ni Moses ug sa mga propeta, musunod ra pud sila dinhi. Maimpyerno ra gihapon sila. Kay bisan-bisag naay patay nga mubalik, mubangon, tapos muingon mahitungod sa kamatuoran, mahitungod sa Dios ug sa pagsilot sa Ginoo. Bisan pag naanay mahitabo ngay ngana, di daw gyud gihapon maginulsol ang tawo. Unsa may punto ni Abraham? Ang punto ni Abraham, paminaw kamo niini kay mao kini ang gipulong sa Dios ug mao kini ang tinuod nga nagpadayag mahitungod sa Dios. Dili na manginahanglag patay pa nga mubangon gikan sa lubnganan. Dili na kinahanglag patay pa nga naa na sa langit nga mobalik ba din sa yuta. Dili na kinahanglan pa nga muingon katong mubangon mo ikyas gikan sa impyerno tapos mabuhi og utro nga moingon ay paminaw gid mo nakatilaw jud ko init kay impyerno tinuod gid ay dili na kinahanglan na kini ang gikinahanglan lamang jud kay mao kini ang nag-ingon sa kamatuoran mahitungod sa umaabot mahitungod sa espiritual nga mga bahin. Sumaw ka na isang nga pagpamatuod nga kining Biblia pulong sa Ginoo kay mao kini ang giingon pod sa Luke 16:27-31. Pampaminawa sila ni ini aron sila maluwas. Dili pwede moingon nga moingon ang may mangutana kanang Bible tinuod na nga word of God. Dili nimo tubagon nga i-search lang sa Google kung tinuod ba na. I-search lang, tanawa, basa kag libro nga kung ano, kaya nga tinuod yun. Awa, naagi mga milagro gud. Kanang ang Bible bitaw kay naibalay nga nasunog, tapos ang Bible ay wala nasunog. Tinuod gyud lagi ng word of God. Tinuod gyud na ba nga Biblia na, kay katong natulog ko, akong gitapad sa akong pagtulog, lami kay akong pagtulog. No? Tinuod gyud ba nga word of God gyud na ba kay naabita to'y daotang bad spirit, imulto ba, nakita-anan ko, ako orang pakita ang Bible, dagan eh. So, dagan yung mga kahaka ng di na mao, dili na mao yung makapamatuod, may tungod sa Biblia. Nabay mo musimba po na uinganing Bible, no? Musimbahon na po ng Bible ba? Dili nga na. Ang Biblia nag-ingon sa iyang kaugalingon nga kini siya pulong sa Ginoo makapamatuod gyud siya. Kani Hebrews 4:12. Hebrews 4:12. Kay ang pulong sa Dios buhi ug abtik ug mas hait pa kaysa sa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini bisan sa nabahing kalag gikan sa espiritu ug mga lutahan gikan sa kinasuluran sa bukog. Makahimo kini sa pag-ila sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug mga tinguha. Sa daw ang Biblia ang pulong sa Ginoo buhi. Mo'y giingon ani buhi daw ni siya. Mas abtik ug mas hait pa kaysa sa espada nga duhay sulab. Mas hait pa siya sa espada. Mas abtik pa. Mudulot gyud daw ni. Kay ang espada igo ra mudulot sa lawas. No? Once nga madunggaban kag espada, igo ra sa imong lawas. Pero kini nga mas hait pa ug mas abtik pa pati ang imuhang kalag.
Pati ang imuhang kalag, mga lutahan, kinasulurang bukog. And then makaila siya sa tinguha sa kasing-kasing muna-huna. Pulong sa Ginoo. Dili ni siya dead letter, nga patay nga letra, nga kung imong basara. Mura ka nabasag libro, di makatulog kung hindi mo magbasa. Buhi. Buhi ni siya nga pulong sa Ginoo. No? Makailas siya sa tinguha, sa kasing-kasing. Nakabasa na mo, nakatry na mo buwana. Nasa diha nga pagbasa nimo sa pulong sa Ginoo, naigo ka. Kanak tinuod. May tungod sa pagpamakak, may tungod sa pagdumot, may tungod sa kaibog, may tungod sa pagpanapaw, may tungod sa pagpanlibak, gossip. Naa dinhi nakasulat ug iguonjo ka dinha sa imong kasing-kasing. Masakpan ang imuhang mga tinguha sa kasing huna-huna ug imuhang mga pagbati. Ang Biblia sama sa espada nga mas hait pa sa duhay sulab. Kani, for example, ingon ni Pastor Nene Martinez, ang ebidensya ni ini ang pusil. Di ka pwede mo ingon mo agto ka sa shop, baligya anak pusil, di mo ingon ka nga. Unsa ka tinuod nga pusil ni? Pwede ni mo i-search sa Google nga kanang pusil. No? Nabay mga ebidensya nga pusil ni. Kani akong gidala-dala, sir. Unsa may makapamatuod nga pusil gid ni? Di ka maadto sa imong mga amigo, moingon ka sa mga amigo bay. Unsa man ako pag ilang nga ang pusil jud. No? Nabay mga ebidensya nga ang pusil is pusil jud. No? Isa may nakagulit ko pusil na din. Wala pa? So, pusil lang. Kamu, nakagulit mo pusil? Unsa may feeling sa nakagulit mo pusil? Unsa bugat ba na? May gingon sa uban? Plito no boto? May gingon sa uban? Kabalo ba mo? Yang pinaka ebidensya nga kana pusil kay mo boto. Pusil jadi ay. Boto man. Kaya yung Biblia, pulong sa Ginoo, Word of God. Siya makapamatuod siya ang kaugalingon. Pasag nihi siya, na siya, buto yun. Nakapamatuod yun ni siya. Sa mga ang pusil kayo mong kabliton mo buto yun. Kani, kung imong basahon, tinuod yun, nga espada nga duhay sulab. Mudulot yun. Dili na ka manginalang pag-ebidensya para makaingon ka ng kinipulong sa Ginoo. Dili na. Di pa ka kinala pa may mangitag ebidensya nga ang pusil-pusil yun. Imuhag yung pabutuhon para tinuod yun yung pusil. Diha na dyan ka makita nga kinipusil yun ay. So, muna, siya mismo nagpaila siyang kaugaling nga kinipulong. Ang ikaduha, ang sanctifying and illuminating work of the Spirit, ang pagpamuhat sa Espiritu Santo din sa pulong sa Ginoo, dinis tong kasing-kasing. Makapamatuod yun, ang matagos sa kanato, ang kinipulong sa Ginoo. Kanina ipangutana, kung kinipulong sa Ginoo, anong may ubang tao di mo tuo? Anong di man mo tuo ang tawag yun? Bisan usahan ako present ang mga ebidensya, ni gamit ako history, ni gamit ako science, archaeology, di kung mo sila mo tuong kining Word of God. Mo mo sila mga pangatarungan, unsaon ko man na. The answer to that question is, because of human sinfulness, tungod sa mga pagkamakasasala sa tao, nanginahanglan, ugahog, pagpamuhat, illumination gikan sa sa Espiritu Santo. Kini Biblia lamang, kini pulong sa Ginoo, ang balaang Espiritu nag-abri sa unahuna sa mga tao, dili sa Bible sa mga tao nga kini pulong sa Ginoo. Nagdagan ng ilang mga panabot, ilang unahuna abrihan.
Kung dili ka Kristohanon, di jud ka moingon nga kini word of God, di jud ka ma-convince. Pero kung ang Holy Spirit mamuhat din na sa imong kasing-kasing, diha na jud nimo dira na ka motuo nga kini pulong gid sa Ginoo. Tungod bang guna sa pagkahagbong sa tao din ha sa pagpakasala, nahimo nga ang tao patay, mo na nang ginahanglan og pulong sa Ginoo, ug dili lang pulong sa Ginoo, pagpamuhat sa Espiritu Santo sa matag usa nga naminaw. Kabalo ba mo nga atong giingon sa John, sa Romans 10 verse 17, ang pagtuo mo abot pinaagi sa pagpaminaw. Kung imong iwali, imong basahon ang isa ka chapter, tapos na inaminaw din ha, kung wala ka kahibalo, wala nyo consider ang pagpamuhat sa Espiritu Santo, bisa pag i-post nimo ang Bible dito sa dako nga bulletin board, bisa pag sa billboard nimo ibutang. Kung ang Holy Spirit dili magpamuhat, di na mag-abre o gunahuna sa matag tao nga nakabasa sa pulong sa Ginoo, dili gid sila makumbinsi. No? Daghan may tao nga sige na nagbasa ng Bible, pero nga nung di manggihapon maaburihan ang ilang una may tungod sa kamatuoran. Imo na lang gipang butang din na sa gilid-gilid sa karsada ang verse, Bible verse, pero di gid mo hatod kanila ngadto sa kaalam sa kaluwasan. Tungod kay ang Holy Spirit lamang gyud adunay gahom sa pag-abri sa una-una mahitungod sa pagkabililhon niini nga pulong. Ang Holy Spirit, siya ang witness of God's revelation. Nakita na ito na sa Romans 1:18 and following. No? Nag-suppress ang truth because of unrighteousness. Gipervert, kabalo sila. May tungkol sa kamatuoran, ingon pa nila. They know what is truth, but it's foolishness unto them. Kabuang alang kanila. No? Ang kaligut-gut sa Ginoo, iyang prepare na daan. Kaya ang mga tao, ilang gipugnan ang kamatuoran. Romans 1:18, ang kaligut-gut sa Ginoo, gipadayag gikan sa langit. Batok sa tanan yung mga dili Diyos nun. Mga dili matarong nga tao, pinaagi sa dili matarong, ilang gipugnan ang kamatuoran. Kabalo sila sa kamatuoran, pero ilahag yung nga gilikayan. Ilahag yung gisuppress. Ilang gitakpan ang kamatuoran. Ilang gi-pervert. Kabalo sila nga ang Biblia, pulong sa Ginoo. Ilahag yung takpan ka ng kamatuoran. Pinaagi sa pagpangatarong ng hiwi. Intellectual endeavors. Mga pagpangatarungan sa mga atheist. Buta dahil sila sa kamatuoran. Mo nang ang resulta, ang ilahang kinabuhi, dili na haom. Dili na maayo ang resulta silang kinabuhi. Verse 21, kinitungod kay bisan tuod na ilhanan nila mahitungod sa Dios, wala sila naghimaya sa kaniya ingon nga Dios. Ni naghatag sa mga pagpasalamat nila kaniya. Hinuon, nahimo silang buang-buang sa ilang hunahuna ug ang ilang kasing-kasing walay pagsabot o gingit-ngitan. Nag-angkon nga sila maalamon apan nahimo silang buang-buang. Gibaylo nila ang himaya nga dili madunot nga Dios sa susama sa larawan nga madunot nga tao, sa mga langgam, sa mga mananap, sa mga upat, ang tiil ug mga nagkamang nga mga butang. Nanawara. Kabalo sila sa tinuod nga adunay buhing Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta. Kabalo sila ni anak pero ilang gitakpan nga kamatuoran hinuon. Ingon sila nga maalamon pero buong-buong dai sila. Naghimo na lang, giilan na lang nila nga Dios ang mga binuhat kaysa sa mga bubuhat. Nga sila yung mga larawan, nga ludhan. Naana sila yung mga larawan, mga mananap, uban pa nga mga Diyos-Diyosan. Ilang gibaylo sa tinuod nga Dios. Tungod na kay wala na lamdagi. Wala gitagaan, wala na lamdagan sa Espiritu Santo. Giingon usab ni Jesus din sa John 3:19-20. John 3:19-20. Mao kini ang hinungdan alang sa paghukom. Ang kahayag niabot sa kalibutan ug ang mga tawo nahigugma sa kangit-ngit kaysa sa kahayag
kay dautan ang ilang mga binuhatan. Kay ang tanan nga naghimo og dautan nasilag sa kahayag ug dili moadto sa kahayag aron dili mapadayag ang ilang mga binuhatan. Mao di ay nga bisan ni anhina ang kahayag si Kristo Jesus dinhi sa kalibutan, ang mga tao gigugma gyapon nila ang kangit-ngit ug mulikay gyud sila sa kahayag. Kabalo na sila sa dalan sa kamatuoran nga si Kristo Jesus lamang gyud kana, pero di gyud sila ganahan sa kahayag, gusto sila kangit-ngit. Kay dito sa kangit-ngit mahadlok sila nga mahibal-an sa ilahang mga binuhatan. Gustohon gyud nila ang kangit-ngit. Napay giingon si Jesus sa John 7 verse 17. John 7:17, kung ang matag usa motinguha sa pagbuhat sa iyang kabubuton, masayod siya bahin niini nga pagtulunan. Kung kini ba nagikan sa Dios o ako nga nagsulti gikan sa akong kaugalingon. Tanawa. Ang matag usa motinguha sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Ang matag usa masayod siya bahin niini nga pagtulunan. Kung kini ba nagikan sa Dios o ako lang nga nagsulti gikan sa akong kaugalingon, mo giingon ni Jesus. Ang issue ni ini, si Jesus, whether he is teaching God's word or not, is not primary intellectual but moral. Anyone committed to do what God's wills will know or recognize whether what a person is teaching is God's words or not. And the opposite is also true. If a man does not want to do God's will, then he will not be able to recognize whether a teaching is God's word or not. Ano may pasabot aning giingon din ni Pastor Nene Martinez? Kinahanglan ang pagpamuhat sa Espiritu Santo nga mag-aabri sa unahuna sa tao. Dili kay puro intellectual lang. Yes, you can know Christ intellectually. Pwede na siya ni mo maikaila kang Kristo Jesus nga sa intellectual lang ang pamaagi. Pero, o sa iyang mga pagtulunan, pero ang pagpamuhat sa Espiritu dinha sa pag-abri sa unahuna sa kasing-kasing sa tao, mahitungod sa pagtulunan ni Kristo, diha na niya ma-recognize ni kini pulong sa Dios. Daghan nakapaminaw sa mga pagtulunan ni Kristo sa diyang nagtudlo siya. Pero anong sila di man mutuo? Kita nakaduog ba ta sa giingon ni Kristo Jesus? Dito sa Sermon on the Mount? Wala. Wala ta nakakita niya gani personally, pero manon nituo ta. Tungod kay ang Holy Spirit nagaabri sa tong unahuna. Nagaabri sa tong panabot. Kay kana nabasa nato dinhi. Giabrihan sa Espiritu Santo atong unahuna sa daan nagbasa tag Biblia. Ug dito na nato nakita nga kini tinuod nga pulong sa Ginoo. Di na ko manginalang pag-ebidensya. Enough na ni sa ako nga ang Biblia pulong sa Dios. Ug ang tanan nga nakasulat dinhi mahitungod kang Kristo Jesus tinuod kay mo'y giingon dinhi. Nga na makaingon kita. Everything that Bible says is God says. God's word. Pulong sa Dios. So, conclusion. Practical application may tungod ni ini. Ang may tungod sa self-attesting nature of Scripture nag-imply sa ito ang wala nakabase sa ito ang pagpangatarungan. Wala nakabase sa ito ang pagkamaantigo sa pagdepensa may tungod sa gamit ang science, ang archaeology, ang istorya sa mga tao, wala nakabase din na. Ang Biblia lamang yun, ang makapamatuod ni ini. Nag-iingon si Spurgeon, you do not try to defend a lion with a wooden stick. You just let loose the lion and the lion will defend itself. Siya kasabot niya na, sige. Dili ni mo kinahanglan depensa ng leon. Magdala kag stick, mo sige, ilabtin niyo ang lion, pambunalan yun mo. Ang giingon ni Spurgeon, buhiin na ng lion, o siya na'y bahala mo depensa sa iyang kaugalingon.
Dili pinaagi sa itong pagpangatarungan nga ato ang dipinsa ng Bible. Dili. Abrihe ang Biblia, basaha, pamatud-in. Ang Biblia, di na sa iyong kaugalingon o siya ang depensa siyang sarili. It will defend itself. It will defend itself. Naalang din sa passage sa Bible, makapamatuod ra po sa iyang kaugalingon nga siya pulong sa Ginoo. O mao na atong gisgutan katupang mga nanglabay. May tungod sa inspiration sa Scripture. Just preach the word. Dili na kinahanglan pa nga maingon ka nga kini pulong sa Ginoo kung magiingon nila. No. Just preach the word. Itudlo lamang na. Ug mamuhat na sa kaugalingon ang pulong sa Ginoo sama sa espada nga duhay sulab. Gamitan na siya. Iwali, itudlo. Pwede ka mo gamit og mga evidence, archaeology, sa science, sa history. Yes, pwede. Pero ang kanila man gyud makapamatuod sa kaugalingon. Analogy, ay i-prove nga ang kana imong pusil is mubuto, ibuto. Di na sila nga tubangan para makaingon sila nga pusil gid iyang gigunitan. Kani, iwali lang. Iproklama lang. Kung makaingon gyud nga ang kini mamuhat gyud sa kasing-kasing mudulot. Di na sa matag usa nga kasing-kasing kay kini. Nag-ingon nga sama sa espada nga duhay sulab. Just preach and teach the word. Moreover, this truth implies that we do not need this truth implies nga wala na tanang inanglan og mga apostolic miracles sa mga ubang panian. No? Wala na tanang inanglan pag milagro para makaingon tanging kinipulong sa Ginoo. Dili na kinahanglan panay patay mo bangon. Dili pa kinahanglan nga adunay bakol nga mutindog para makaingon gyud ta nga tinuod gyud ang pulong sa Dios. Dili na kinahanglan. Dili na kinahanglan pa nga nay mga butang nga nakakita. Dili na. Enough na ni nga pamatuod ng word of God. Dunay gahom sa pagluwas, adunay gahom sa pagbag-o sa kinabuhi. Iwali lang gyud nga kamatuoran. Iwali lang. So, dali mga pangutana din na sa inyo. Ha? Okay, kung wala na, let's pray. No?